atong kaugalingon, kung unsa pa'y angay natong bag-uhon. Paninggamutan ta, samtang kita nagapanaw, masundan ta ang mga lakang niya. Ang pinakadako na pagsulay nga niabot sa akong kinabuhi, kisulayan ang akong pagtuo diha sa Ginoo. Kubot kayo akong kinabuhi, walay tarong nga pagpamuyo, tungod sa away bati sa pikas sa kinabuhi. Gani niabot sa punto ang among panagbulag, nawad-an sa trabaho, stress, kaguol ug uban pa. Gani wala na ko makaila sa akong kaugalingon, ning sulod sa bisyo ug uban pang dili maayo nga kinabuhi isip usa ka Kristohanon. Na-overcome na ako kato nga mga problema. Adunay usa ka mga hunghong nga akong nadungog balik na sa pag-alagad, apan akong gibaliwala katong mga higayuna, tungod akong gibati ang kaulaw ug dili takos sa pagduol diha sa Ginoo. Niabot sa punto nga gipahinumduman na usab ako sa Ginoo, na disgrasya ko kauban sa akong higala nga si Brother PJ. Gipahinumduman ko nga moduol sa Ginoo, nagpasabot nga gipalangga pagid ko sa Ginoo. Mao nagpaabot nga nga niabot sa punto nga nagparibaptize ko, tungod kay ang Ginoo nagpahinumdom sa matag usa kanato. Saad ang Ginoo diha sa Jeremiah 33:3, tawgon mo ako ug ako mutubag kanimo pagpakita kag mga butang nga malisod nga wala nimo hibaluin. Usa kana kasaad nga akong gikuptan karon alang sa pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Maayong buntag kanang tanan. So sa pipila ka tuig nako nga pagpangalagad, naabay kabaguhan. So para sa ko is naajod kay sukad sa una kay ako ang parents sa akong mga magpapakay karang gasimba gud sila dati pero dili totally nga active sa church. So mao na ko makita niya ako ang mga kuya kay active, pero sige ra kog sunod sa akong mama niya ako na-adapt kay magsimba uli dayon, wala jud ko gapagamit. So tong nag-start nga duol na ang simbahan diri sa Promised Land kay nag-decide ko nga mobalik og simba ya didto kay karang god diri maingon ako nga diri ko na train jud uban sa gasa sa Ginoo kay maingon ako nga nay improvement sa akong kaugalingon kay sukad sa una dili ko mudawat og bahin kay mahadlok ko magdawat og bahin karang sukad magsaka dira sa pulpito kay hulba nga karon kay na-train nako nga magwali, ang saan pagwali, pag-chorister, paggamit kita alang sa pag-glorify sa ato ang Ginoo ug makahatag tag inspiration sa uban, especially sa mga tao nga wala pa nakaila o Ginoo. Akong buhing paglaom sa mga katawhan sa Iglesia sa Promised Land, mga kaigsuonan, sa umaabot pa nga mga katuigan, magdinasigay kita, mga problema atong maagian, pagsulay, balatian, magginunitay kita, magtinambagay kita, ug ang buhat ipadayon ta, aron ang saad niya maangkon ta. Ingon sa Roma 5 versikulo 3, magbalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos mahimo kanatong malahutayon. Bell to the last, more years until Jesus come. Susihon ta ang atong kaugalingon, kung unsa pa'y angay natong bag-uhon. Paninggamutan ta samtang kita nagapanaw, masundan ta ang mga lakang niya. Bisan pa sa atong pagkatawhanon, kita gipangganya. Bagong tuig, angay na ipamalanno, sa mga kasakit man o malipayon
mga bangay uban sa pag-ampo kanunay nakalahutay sa tuig nga milabay. Bisan sa malisod, mangit-ngit nga dalan, kita giubanan. Bagong tuig, Angay nga ipamalanno sa mga kasakit man umalibayong nagkagahapon. bagong tuig, Kita mapasalamaton sa mga panalangin nga atong naangkon. Tungod kanimo Jesus nga among Ginoo, pag-amuma mo walay pagkulang. Tungod kanimo Jesus nga among Ginoo, kinabuhi namo kilugwayan mo. Salamat kaayo Ginoo sa bagong tuig. Sa bagong tuig, pilion ta ang magkalipay. Panahon na ang tanan magkahusay. Kahit ubos tignon tanay kalimtan na, kita maghinig kung maay. Ang pagpasay lumaoy atong buhaton, labi na rong panahon